We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagkog pinakaulahing balita sa Mindanao. Ako si Tec Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Surotse, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Duha patay sa managlayang aksidente sa Mindanao. Ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Patay ang driver sa kotse nga nailang si Melchizedek CP. 50 anyos human mibangga ang gimaneho ni ining sakyanan sa nakaparadang truck sa National Highway sa Purok 4, Barangay Del Monte sa Buog, Zamboanga, Sibugay. Sa kakusog sa impact, dead on the spot ang biktima ug wala na maitsurang yang sakyanan nga napasok ilawom sa truck. Gikuha na sa mga kabanay ang patayng lawas sa biktima, samtang gikustudiya sa kapulisan ang truck ug sakyanan sa biktima. Lakip giimbestigahan ang driver sa truck. Sa General Santos City, usa ka motorcycle rider patay human mabangga og napasok sa ilalom sa nakaparadang truck sa Tiongson Street, Barangay Lagaw. Giila ang rider nga si John Bortabog Magwate, 24 anyos. Naabtan pa sa responding personay sa CDRRMO ang biktima apan tungod sa samad sa ulo. Namatay na kini. Base sa investigasyon, dunay nabangga ang laing motorsiklo ang biktima ug nawad-an na kini og kontrol hangtod sa napasok sa nakaparadang truck. Giimbestigahan na usab ang driver sa laing motor ug truck mahitungod sa insidente. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Usang patay human nasunog ang kapin 200 ka mga balay sa Zamboanga City. Kadlaw ni atong Sabado diyang nahitabo ang sunog sa Baliwasan Seaside. Tungod kay gama sa kahoy ang mga balay ug kusog ang hangin ni atong tungura, paspas mikatag ang kalayo. Naglisod ang kabomberohan sa pagresponde tungod sa kapiot sa dalan pasulod sa mga nasunog nga mga balay. Sa investigasyon, nagsugod ang sunog sa usa ka abandonadong balay kung asa duna kunoy nagpot session una nahitabo ang sunog. Kapintulo ka oras una na deklarang fire out. Ana sa 2 milyones pesos ang kantidad sa nasunog. Sa hitabo usa ka 56 anyos ang namatay human na stroke. Ana-ana sa Baliwasan Central School ang mga nasunugan ug gihatagan og hinabang sa lokal nga kagamhanan. Sobra gatos ka malapason sa curfew ug non-essential travels ang nadakpan sa control point sa Tibungco, Davao City kagabi. Anyang report ni R. Jill Relator. Huot ang dagan sa trapiko sa National Highway sa Tibungco, Davao City pasado las 10 Domingo sa gabi. Kini tungod kay usa-usa gina-inspect sa kapulisan sa control point ang mga pasahero sa mga sakyanan. Ginapangutana kung asa sila gikan ug paingon ug kung unsay ilang tuyo sa syudad. Sa katapusan, 125 ka mga violators ang nadakpan nga nakalapas sa curfew ug non-essential travels nga pulisa sa syudad. Mga riders ug kato mga from other provinces na nangaligo og dagat, naglingaw-lingaw, yan pagpalig diri so mo to nadakpan nato na namo non-essential ang ilang travel. Bisan pa man nga mas luag na ang restriction sa pagsulod gawas sa Davao City, istriktong ginapatuman sa kapulisan ang mga regulasyon. So kani atong January hangtod karong bulana, hapit 2,000 ang nadakpan sa paglapas sa curfew lang. Busa, hangyo sa mga otoridad nga palayo magstay at home.
Ang ato ang curfew in effect siya, tapos ang pagsita sa mga checkpoint kung essential lang ilang pagbiyahe na gihapon, so dili gihapon sila mag-relax kay nagapatuman gihapon ang kapulisan kauban ang taga Task Force Davao. Ako si RG Relator para sa One Mindanao. Vaccination rollout sa El Salvador City, Misamis Oriental, gisugda na. Atong sayron ang detalye sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Yes, Tek, gisugda na karong adlaw ang vaccination rollout sa tanang frontline workers sa El Salvador City. Og target ni ining mabakunahan ang 428 ka mga healthcare workers. Human miabot ganihang buntag ang 40 vials sa AstraZeneca vaccine sa syudad. Gila yung gisugdan ng pagbakuna sa mga frontliners ug health workers. Usa si Dr. Robert Escudero, ang medical officer sa City Health Office, ang unang nabakunahan sa AstraZeneca vaccine. Bisan duna sa heart stent o naoperahan sa kasing-kasing. Sa mga gaduha-duha din ha, palihog, i-grab niyo ang opportunity nga magpabakuna gid mo. Kay talag sa ra kayo ning opportunity gihatag sa to sa gobyerno. Samtang si Jury Ukay, ang Population Program Officer sa syudad, nalipay tungod duna sa protection batok COVID-19. I'm happy though, at least vaccinated na for the first dose with AstraZeneca. Nakaandam ang emergency medical services sa mga posibleng makasinati og adverse effects sa bakuna. Magpadayon ang vaccination rollout og mga adlaw hangtod mabakunahan ang kapin 400 ka frontliners sa syudad. Kinahanglan gyud siya nga para maprotektahan labi na nga dili mo grabe ang sakit kung matakdan. Nagpasalamat yung dako sa atong nasyonal, no? National government nga gitagaan bitag gamay bisan tuod og nasayod kita nga dito sa kauluhan, grabe kaayo ang pagtaas sa COVID. Tek, as of now, ana-ana sa 115 ka mga frontline workers ang nabakunahan. Sanglit magpadayon kini ugmang adlaw. Tek. Okay, daghang salamat, Ethel Ipana. Sa mga nakasinati og serious side effects sa first dose sa bakuna kontra COVID-19, dili na kamo mamahimong turukan pa og second dose. Matod sa DOH, dunay mga pwede ug dili pwedeng mabakunahan kontra COVID-19. Atong sayron sa report ni Argil Relator. Sa gipahigayong vaccination kontra COVID-19, doon na gayon makasinati og adverse side effects sama sa kalintura, pagpanakit sa ulo o pagkalipong ug uban pa. Hinoon, walay nakasinati og seryosong side effects sa mga nabakunahan sa Davao City. These are the documented and expected nga mga adverse effects sa atong bakuna. So di man ni siya bago, sir. This is common, no? Not only among COVID vaccines but all other vaccines, no, katong labi na katong mga ginahatag sa bata. Sa gipagula nga listahan sa Department of Health, dili pwede mabakunahan ang nag-edad 18 pa ubos. Dunay allergy sa mga ingredients sa bakuna ug kadtong dunay serious side effects nga nabati human naturukan og first dose sa bakuna. Pwede magpabakuna apan i-reschedule na lang una ang mga dunay kalintura ug uban pang balatian. Dunay exposure sa kumpirmadong kaso o suspected case sa COVID-19 sa nilabayng 14 ka adlaw. Ang mga ipailawom sa medication sa nilabayng 3 ka bulan, mga buntis nga wala pamilapas sa 3 ka bulan ug kadtong naturukan og laing klase sa bakuna sa nilabayng 14 ka adlaw. Kinahanglan og medical clearance una ang bakunahan ang dunay autoimmune disease, HIV, ipailawom sa organ transplant, kasamtang nagainom og steroids ug mga bedridden. Pwedeng magpabakuna apan kinahanglang mag-igmat ang dunay sakit kalabot sa pagdugo o kadtong nagainom og anticoagulants. Dunay history sa anaphylaxis o serious allergy. Dunay allergy sa pagkaon, itlog o tambal ug dunay hubak. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Dakong tabang sa usa ka dabawen niyang deboto sa Birheng Maria ang pagpahimo niya og mini chapel o prayer room sulod sa iyang panimalay. Sanglit kini ang iyang dangpanan sa panahon na dunay suliran ilabi na karong dunay pandemya. Anyang report ni Sheila Vergara Rubio. Magduha ka Kwaresma na nga apektado ang pag-obserba sa mga Romano Katoliko tungod sa pandemya. Mas labaw nisod sa masama ni Saida Abdulaop, usa ka dabawen niyang deboto sa Birhen Maria. Sanglit senior citizen na siya, busa dili basta-basta makagawas sa balay. Sayon ang tanan nga niining panahon sa kalisod, bugtong ang labang makagagahom ang kadangpan.
May nalang dakong tabang niya nga sa iyang panimalay. Aduna siya mini chapel o prayer room. Ampo ko ba? So niabot ang time nga gitagaan ko sa Ginoo grasya. Nag-isip na ko nga. Naging kaya ko prayer room, no? Nahimo kining mini chapel, sanglit Katoliko siya, ug Muslim ang iyang bana, kinsa patay na. Ginarespeto nila ang ilang tagsa-tagsa katinuhuan, hinungdan nga tagsa-tagsa usab sila og lugar nga kaampuan. Hapit kuno kining masunog kaniadto. Apan daw dunay nahitabo nga milagro nga napalong ra ang kalayo. Ready to burn na gyud siya kay nakita na gyud nimo nga kuan ba kanang ano na pero ambot og unsang milagro. Aduna po sa ilaing mga altar ang iyang panimalay kung asam kita ang klase-klaseng koleksyon sa imahe sa Birhen Maria, ingon man Divine Mercy. Nangayo lang gyud ko sa kahitasan na ay lang pud mi og hatagi niya ng inana nga viral na sakit kay lisod pud no kanang ang pamilya di ka duol. Kung ikaw kuhaon na sa Ginoo wala dili nimo sila masulti. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapulisan sa Davao City nakigduyog sa ika-500 katuig nga selebrasyon sa Kristyanismo sa nasod. Ani ang detalye. Sa kabisa pasalamat ang pagigduyog sa mga personel sa Davao City Police Office sa selebrasyon sa ika-500 katuig sa Kristyanismo sa nasod. Bisita sa selebrasyon si Father Bong Gonzaga. Din iyang gipaabot ang kamahinungdanon sa pagsaulog nini. Will mark half a millennium of Christianity in our country, and this is indeed something to celebrate. Lakip sa doktrina sa kapulisan ang makadiyos, butang nga gipanawagan sa kadagkuan silang ginsakupan nga isentro ang ilang pagpanerbisyo ang labawng makagagahom. Ganinang buntag natay guest of honor speaker, walay lain kundi si Father Bong Gonzaga. Mahitungod man ani sa Christianity, so nakigduyog ang tibuok Davao City Police Office. This is also to strengthen the whole force of the PNP nga mamahimong mas ang among integridad, ang among pagserbisyo ug siyempre gihapon diha sa kalikahukan sa Ginoo. Ilang pangamuyo usab nga mahumana ang ginasagubang natong pandemya. Dungan sa pagpasalamat nga naka-recover na ang ilang mga sakop nga nataptan og COVID-19. To ensure nga naagyapon mi dito sa core values sa PNP, which is ang pagka-makadiyos sa matag usa namo. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Nag-anam-anam na og bawi ang turismo sa Samal Island sukad gipailalom sa MGCQ ang isla. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Real nagasaka na ang tourist arrival sa Samal Island sukad nga gibutang sa MGCQ ang isla. Dako matud pa ang matabang niini labi na sa ekonomiya sa Samal. Gikalipay sa City Investment and Tourism Office sa Samal Island karong hinahinay na nga misaka ang tourist arrival sa isla. Sukad gibutang ang Samal sa Modified General Community Quarantine niadtong March 1, miabot na sa 33,976 ang tourist arrival. Hangtod March 31 ang MGCQ status sa Samal, apan gilauman nga magpabilin sa MGCQ ang isla. Dako ni siya impact ngadto sa ato ang employment sa ato ang mga constituents sa Samal Island because most of those workers in the resorts or the establishments are residents of Samal Island. So kini siya dako ning tabang sa kadtong atong ekonomiya. Usa na lang ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Samal base sa record sa City Health Office. Nagparayon karong adlaw ang pagpabakuna sa health workers sa isla. Sumala ni Mayor David Uy nga gidugangan na nila ang budget alang sa pagpalit og bakuna kontra COVID-19. Gikan 20 million pesos, 26 million pesos na ang budget aron mas daghan ang ilang ma-procure. Ginapaabot na lang nila ang approval gikan sa provincial government. By next week baka
mahatag na tong unta no mogawas tong authority from the province kay nagpadala man ko og sulat kay Governor Hubahib, then karon nag-session sila vice, nagpadala pud ni og resolution sa provincial sanggunian panglungsod para mahatag tong authority no sa city na mag-purchase og vaccine. Real pahimangno sa City Investment and Tourism Office ngadto sa mga turista nga ilahang mga gipang or ipabook nga beach resorts kinahanglan nakarehistro sa ilang opisina o dibakaha sa Department of Tourism. Alang ngadto sa mga beach resort owners nga naga-operate na bisan wala pa nakakomply sa mga rekisitos, pwedeng ma-revoke ang ilahang business permit. Real. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban. Sobragatos ka mga punuan sa kahoy ang gitanom sa Alabel, Sarangani Province isip pagsaulog sa World Water Day karong adlaw. Anaa sa 150 ka mga fruit-bearing trees ang gipantanom sa mga biker gikan General Santos City sa Lake Beto sa Barangay Spring sa maong lungsod. Gawas sa maprotektahan ang kinayahan tumungsab sa buong aktibidad nga matabangan ang mga residente sa mga barangay nga makabaton og panginabuhian sa maabot nga panahon. Ang tree planting activity gisalbutan sab sa Alabel LGU ug mga estudyante sa Ramon Magsaysay Memorial Colleges. Human dunay babae nga mikatkat sa Magsaysay Bridge sa Butuan City sa milabay tuig. Karon, duna na say lalaking mikatkat sa maong tulay. Ani ang report. Mao kini ang malampusong pag-rescue sa 24 anyos nga lalaking nailang si Genesis Minyoza nga taga Barangay Maon. Kini human siya misaka sa Magsaysay Bridge sa Barangay Buhangin sa Butuan City. Sumala siyang higala bago lang kuno kini gibulagan siyang girlfriend ug wala kini trabaho. Human sa sobra 2 ka oras, nakumbinsi ni Barangay Kapitan Bob Senti ang lalaki nga mo kanaog. Ani sa kapwa ko trabaho kapwa ko mo. Sige, kanang imuhang problema ato nang istoryahan ini naog din mo. Aron nga ma-plaster ka. Ayo pagkapkat diha, ayo pag ambak mo. Ambak naman. So ayaw buhata. Gisakay dayon siya sa ambulansya o gidala sa Butuan City Medical Center. Kinamduman nga doon ay babaeng misakasab sa Mountulay na atong Disyembre sa nakalabayng tuig, human gibulagan kuno sa iyang uyab. Malampuson sab kining na rescue. Nang hinaot ang mga residente nga mabantayan ang Mountulay aron mapugngan ang mga susamang insidente. Sumala sa mga eksperto, daghan og solusyon sa problema o kini pinaagi sa tabang sa mga banay, higala o pag-ampo sa labong makagagahom. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Karong National Women's Month atong ibida kining duha ka babaeng maisugon nga giatubang ang bisan unsang hagit sa kinabuhi. Ato sila ilailahon pinaagi nining report. Pagsuot o girly OOTD ang usa sa mga hilig sa 27 anyos nga si Ditel Austria. Apan, walay sukod ang iyang kalipay kung isulob na niya ang uniform sa kabumberuhan. Dili isip costume apan isip usa ka rescuer. Lakip si Ditel sa unom ka babaeng miyembro sa Bureau of Fire Protection Special Rescue Force sa Davao Region. Wala kami nag-focus sa fire suppression but also we respond to other emergencies like natural and man-made disasters sama sa bagyo, sa baha. Kalalakinan ang kasagarang anaa sa trabahong gisudlan ni Ditel. Apan sumala niya, kami sa Bureau of Fire Protection Manggod, wala may ginaila na babae, wala po may ginaila na lalaki. Tanan mi diri pantay-pantay. Kay we are all trained to be prepared and ready for a moment's notice to save the people from harm. Kung unsay kaya buhaton sa lalaki, kayanon po sa babae. 7 ka tuig na nga panginabuhian ni Nanay Ruth Piloton ang pagbaligya og rosa sa usa ka kumbento sa Davao City. Kinihuman nga nagbulag sila sa iyang bana. Bisan nag-inusarang nagbuhi og nagpa-eskwela sa ilang 3 ka anak, malampuso niya kining nahimo. Depende ra man gud na ginaingnan gani ko nilang ano daw kuno dili ko magminyo kay para na ko'y katabang. Kaya man akong buyo na akong mga anak. Ang sikreto ni Nanay Ruth, proud jud ko nga nataguyod ako, nalampasan ako mga pagsulay, natural lang nang pagsulay. Pero kung nakay Ginoo, malampasan jud na nimo. Lakip lang sila Ditel ug Nanay Ruth sa mga babaeng tuod man, inspirasyon sa tanan. Happy Women's Month mga kapuso! Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.
Makasinati gihapon og alimuot nga panahon ang Mindanao karong adlaw apan dunay gihapoy mga lugar nga ulanon. Nakasinati og mga pagulan ang General Santos City gikan sa hapon hangtod na sa gabi adlawng Domingo. Hinay lang ang ulan apan dugay-dugay una kini miundang. Matod sa Pag-asa, wala hinoy laumang pagdaot sa panahon sa mosunod nga duha ka adlaw. Easterlies ang nakaapekto karon sa panahon sa Mindanao. Busa lauman gihapon ang init nga panahon sa adlaw ug ulan sa hapon ug sa gabi sa pipila ka mga lugar sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao ug Barm. Sa expected nato ang alimuot nga panahon, most especially sa early afternoon ug adunay tsansa sa mga localized or mga isolated na mga pagbundak sa ulan kila tugpag panalugdog panahon sa late afternoon ngadto na sa early evening. Ang atuan namang hangin. Usa ka babae ang patay human gipusil sa wala pamiling sospek sa Purok Madasigon, Barangay Pag-asa, Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Nailan ang biktima nga si Carmelinda Daob, 46 anyos, fruit vendor o residente sa Purok Alang-Alang, Barangay Pinig, Libano, Dumalinaw. Sumala sa kapulisan nga samtang naglingkod ang biktima sa katindahan, kalit kining giduol sa sospek og gipusil. Nakadagan pa ang biktima apan gisundan sa sospek og didto kining gitiwasan. Blanco pang kapulisan sa maong krimen. Sa Buena Vista, Agusan del Norte, patay ang lineman sa Agusan del Norte Electric Cooperative Incorporated nga si Cleopas Cagadas. Human kini na kuryentehan samtang nag-ayo sa poste sa kuryente sa Purok 5, Barangay Matabaw, Buena Vista. Nagunitan kuno ni Cagadas ang live wire samtang anaa sa taas sa poste. Gidala pa ang biktima sa ospital apan gideklara na kining patay. Samtang dakpan ang notorious leader sa Abu Sayyaf nga nakabase sa Sulu, pinaagi sa Joint Task Force Tawi-Tawi sa Kasunduluhan Domingo sa gabi. Nailan ang sospek nga si Majan Sahidjoan alias Apo Mike. Matod sa Western Mindanao Command, gikasa ang operasyon human makadawat og impormasyon nga dunay kadudahang tao sa mong lugar. Pag-abot sa mga sundalo, gipabutan kuno sila sa sospek, hinungdan sa bakbakan. Tungod nini, nasamdan si Majan Sahidjoan og nadakpan. Samtang nakaikyas ang duha niini ka kaubanan, bit-bit ang Indonesian kidnap victim nga si Khairul. Samtang duha ka rebeldeng NPA ang patay human sa engkwentro tali 58 Infantry Battalion sa sitio Mangilet, Barangay Balason sa Hingoog City, Misamis Oriental. Positibo kining giila sa mga NPA surrendering nga leader sa Sub-Regional Command sa North Central Mindanao Regional Committee ang mga napatay. Lakip sa na-recover ang tagkas kalibre sa armas o gamit sa mga rebelde. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Record high pag-usab ang new COVID-19 cases sa Pilipinas nga milapas sa 8,000 karong adlaw lamang. Samtang misakasab ang COVID-19 active cases sa Mindanao o kadtong wala pa naayo sa sakit nga anaa sa halos 2,300. 8,019 ang mga bag-ong kaso sa COVID-19 sa Pilipinas karong adlaw. Pinakataas nga ihap sa usa ka adlaw sukad na agsugod ang pandemya. Busa misaka na sa 671,792 ang kinatibuk ang ihap ini. Misakasab ang COVID-19 active cases kadto sa 80,970. Human nga 577,850 ang naka-recover ug 12,972 ang namatay. Sa Mindanao misaka active cases ngadto sa 2,293. Kini human nga 57,556 ang dunay COVID-19, 52,991 ang naayo na ug 2,272 ang namatay. Samtang sobra 123,216,000 ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Halos 69,816,000 ang recoveries ug sobra 2,715,000 ang namatay. Tulo ka konsehal sa General Santos City ang nagpositibo sa COVID-19. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi ining report. Gi-lockdown karon ang sangguniang panglungsod sa General Santos City human nagpositibo sa COVID-19 ang tulo ka konsehal sa syudad. Duha niini nagpositibo ni atong Biyernes ug Sabado, samtang usa ang nakumpirma ni atong Domingo. Magpahigayon og disinfection ng SP nga sirado sugod karon hangtod sa Biyernes. Duna nay 2,127 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 72 ang active cases kay 1,972 ang naayo na ug 83 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 1-day-old baby girl nga taga Maa ug usa ka 98 anyos nga lola nga taga Barangay 39D ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic ang baby samtang nakasinati og sintomas ang lola ni adtong March 18.
Misaka na sa 13,532 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 326 ang active cases, humanatala ang 12,548 recoveries ug 658 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, duha ka persons deprived of liberty o PDL ang nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 35 anyos nga babaeng taga-barangay Patag ug 18 anyos nga lalaking taga-barangay Makasandig. Asymptomatic ang duha. Ana-ana sa 4,016 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 160 active cases, suman 3,665 ang nakarecover na ug 191 ang namatay. Sa Zamboanga City, human mitala og 0 COVID-19 patients ang Zamboanga City Medical Center niadtong March 12. Karong adlaw, miabot sa 13 ang COVID-19 positive patients sa maong ospital. Mato ni Dr. Afdal Kunting, ang Chief of Hospital sa ZCMC, mao kini ang ilang gipangandaman kay musaka kuno ang mga kaso kay ginabalhin sa mga ospital ang mga COVID-19 patients sa mga pribadong ospital. Miabot na sa 4,285 ang confirmed COVID-19 cases sa Zamboanga City. 39 na lang ang active cases, suman 3,985 ang nakarecover na ug 191 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Grupo sa mga motorcycle riders nang hatag og pagkaon sa mga wala pa kabangon sa bagyong Auring sa Caraga Region. Anaa sa 1,000 ka mga riders gikan sa 120 ka mga motorcycle club sa Mindanao ang nanghatag og ginhabang alang sa kapit 800 ka mga residente sa lungsod sa San Agustin sa Surigao del Sur nga usa sa ilabang naapektuhan sa bagyong Auring usa ka bulan ang milabay. Sagad sa mga banay nga nagpuyo dinhi wala kabangon sa epekto sa bagyong Auring. Matag rider dunay dalang bugas, canned goods ug noodles nga ilang gipangapod-apod ngadto sa mga residente. Mga kapuso, way puas ang among pagatunog balita. Itayang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug buo kadto mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.